Laing Sugbuanon ang naghatag og dungog karon sa natod sa paugnat sa kusog. Si James De Los Santos nakaani na og 8 ka mga gold medals sa virtual kata ug ikaduha na sa rank worldwide. Kini ang report ni Femery Dumabo. Basta Cebuano way atrasan ug sa bisan unsa nga natad usa gyud ang Sugbuanon sa mag-una ang abilidad. Kini ang subling napakita ni James De Los Santos, 30 anyos, Filipino-American apan natawo og nagdako dinhi sa Sugbo. Medalist si De Los Santos sa mga niaging SEA Games sa karate ug bisan ning panahon sa pandemya, nakigtigi siya pinaagi sa virtual kata. Sukad sa pagsugod, 8 na ka gold medal iyang nakuha ug ikaduha na siya sa ranking worldwide. I'm really happy to have represented in these international competitions, not just as a Filipino, but also proudly a Cebuano. Iyang giangkon nga biktima siya sa bullying sa bata pa siya ug usa sa nakaagat kaniya nga magkat-on og karate. Teaches one to develop his or her character, which is to always remain humble, respect others, refrain from any violence. Si De Los Santos nga nakabase karon sa Pasay City, mitugan nga na-inspire sab siya sa pipila ka mga Sugbuanon ug mga Pinoy nga niila kaniya isip usa sa garbos sa nasud. Uban ni Rod Prado, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.